kasagaran nato magtan-aw gid ta nga ang usa ka tawo alaot kung mataktak sa trabaho o dili ka eskwela o masunugan og balay o kaha masakit og cancer stage 4. Murag tan-aw nato, murag di malas kaayo ang tao ngayon ana, no? Or pariha karon si General Torre tulo ra ka buwan wa kabot og tulo ka buwan nga isip chief of PNP gi tak na, murag makaingon ta pagkaalaot. Or pariha ba ka ni President Duterte nga gipriso na ron tuwa sa dahig, pagkaalaot. Or pariha ba ka ni BP Sara nga gi-impeach sa Congress, pagkaalaot niya kay gi-absuelto man sa Supreme Court. Unsa man ito isulti? Pagka swerte. Ana. Or pariha ba ka nato dinhi nga nagtuo na ang ato mga atop uban, ang atong kisami nga tangtang, pagkaalaot. Nya karon kay na may mga repairs na nasenidon nito mga TV, unsa man sad? Pagka swerte. Sige tagbaligyag slat, wa mahalin pagyud ang tanan, unsa ito isulti? Pagkaalaot. Nya kay na may namalit, pagka swerte. Mao na itong gitan-aw nga swerte, alaot, ana. Basta naa kay kwarta, swerte, wa kay kwarta, alaot. Healthy ka, swerte. Masakiton ka, alaot. Nindot kag naong, swerte. Piyanga kag ilong. Ambot lang, swerte ba na? Buutan kag bana, swerte. Mangulata imong bana, alaot, di malas. Top notcher sa board exam ang imong anak, swerte. Hagbong sa board exam, malas, di malas. So sa Ginoo day mga igsoon lahi ang iyang gisigihag balik-balik nga alaot kamo kana gid ang tigpakaaron ingnon. Ang tigpakaaron ingnon iya gong gi-equate mura mog mga pantiyon or mga nitso. Tayo mga nitso dito. Unsa may sod anang pantiyon o kanang nitso? Mga bukog o mga bagong patay, sorry ha sa mga maminaw. Mga nangalata nga mga unod nga di masingo. Hugaw kayo. Pero sa gawas, matod pa ni Jesus, pintal-pintalan, i-granite pa, i-marble pa, pagkanindo tatanahon na hapsay kay gnaong pero gimong okbon stila to aday dili masingo, dili maatubang kay partihugawa. Gilingay mong tupad. Kinakumusta ron diha sulod nimo? Pangutan na ba? Nakumusta man ang sulod nimo? Sige, pangumustaha ba kanang naasod niya? Nindot man kay nagnaong. Sinudlay ginang buhok, ana, uban pa ana, magpa-parlor pagyod, ana. Pero kumusta mang naasulod nimo? Wa ka magpakaaron ingnon. Dili ka tigpakaaron ingnon. Sayo-sahay mo diya, bantay lang yun mo. Oy, naidaghan, tigpakaaron ingnon. Sa ato rong katilingban, hisgutan nato atong gobyerno. Unsa may tan-aw ninyo sa ato mga leaders, tigpakaaron ingnon o matinud-anon? Sa gobyerno lang o sa tabat, tigpakaaron ingnon o matinud-anon? Sige, gubot na mo diya, bahala mo diya. Sa atong simbahan, kaming mga leaders sa simbahan karon gikan sa Santo Papa hangtod gyud sa mga organisasyon nga mga leaders, unsa man, tigpakaaron ingnon o matinud-anon? Ay lagi mo pagsigig lalis diha, so tilangon mo. Mga igsoon, subo palandongon,
daghan kayong tigpakaron ingnon sa atong katilingban, apil na dinhi sa simbahan. Hisgot lang tagamay ha, pagkumpanya ni President Marcos, kadtong ilang unit team, ang usas gisaad, 20 ang kilos bugas. Wa gyud madayon, nagpakaaron ingnon. Kadtong diha siya suna, nga niingon siya 5,500 ka flood control. Pag 3 days after, nagbaha og maayo, wa di ay flood control. Karon 40 ang dagkua sa kanini ang scam sa flood control. Billions di ay. Nagpakaaron ingnon. Unit team, wa dangatig usa ka tuig, enemy team. Nahimo ng Team Marcos o Team Sara Duterte. Team Bongbong Marcos, Team Sara Duterte. Sa una, mag-inisahay sila sa ilang kamot. Ang resulta di ay away to the max. Resulta pas impeachment sa iyang gikuptas kamot. Ingon sa siya, why impeachment mahitabo kay di ko gusto ana. Unya dito pagdangtag lag pila ka buwan, impeach na di ay. Tigpakaron ingnon. No? Ato sa tong hisgutan ang katong niaging administrasyon ni ingon si President Duterte, war on drugs, bantay lang mo mga adik o mga puser. Unsa man nagpakaron ingnon o nadayon gyud? Ingon siya, kamong mga NPA, kamong mga komunista, sa kaon ta mo des bukid, war against terrorists. Nadayon o wa? Kamo na lay check. Ingon sa siya, build. Kinahanglan dagkuo na to ato mga dalan, konkretoho na to ato mga dalan, himuan na to taytayan, ang mga angayang himuang taytayan. Nadayon wa? Baka mo na lang sa check. Ingon siya, atong inkrisan ang mga sweldo sa government officials, labi na Diyos mga pulis. Nadayon wa? Kamu na lang lagi check lagi. Ay mong pagtingog diha. Mao na atong i-check. Kami sang mga pari, i-check sad mi og unsay among gisulti na dayon ba. Niingon ko nga pamalit mog slot, tukuro ni natong mga butanga. Sama dito sa San Vicente Ferrer, nakuusbo ni atong simbahan. Pamalit na mog slot, na usab wa. Ay lang tingog. Tukod tag kumbinto, ato pang butangag elevator, palit lang mog slot. Natukod wa. Napay utang. Pero natukod. Tukod eh. Karon din hiningon ta, palit lang mog slot. Di ba taura ni natog TV dinhi, butangan pa nato diag hilifan, nabutang wa. Wa pa. Oy, sugdan na karon na-deliver na ang tulo ka hilifan. Nya itiwas tog deliver ang ikaupat karon. Pakpak. Nya mosugod na diha og himo pagbutang ato. Sunod adlaw mapalid na ng inyong mga brunda. Di tayo hinahinayo la sa nato patuyo kanang igo lang bang mo. Huwag alimuot bang. Nya nagplano ta nga maghimo ta og bag-ong adoration chapel. Natukod wa? Wa. Plano ta nga maghimo tag bag-ong CR kanang dili na ta mo gawas, anhin lang sa sulod aris altar dapit ang CR. Matukod wa? Wa pa. Maghimo tag bag-ong social hall kanang maka-accommodate og 150 persons nga kanang air condition gyud. Natukod wa? Wa gyapon ana. Ato ning ayuhon ato mga bangko nindoto ni nato. Natukod wa? Wa gyapon. Unsay rason? Kay wap amo mamalit og slot. Nagmeeting na mi sa atong mga consultant nga architects kagahapon, more than 2 hours mi nagistorya.
og naa na ning akong gipanghisgutan, ila na ning i-plot nga ato na ning anam-anamon og buhat, depende sad sa atong pagpamalit og slot. Og atong iampo ang atong mga architects, di lang nako hinganlan, usa ni sila ka grupo na sila'y firm nga murag mao ni ilang panginabuhi ang paghimog mga designs, architectural designs, pag-facilitate og mga projects, inana mao ni ilang negosyo. Pero dinhi sa atong parokya ilang gihatag as free. Og ni-promise sila tanan nato dinhing developments nga nagkinahanglan sa ilang pag-alagad o pag-supervise free of charge. So ato nang iampo, atong pakpakan nato mga architects. Salamat kayo. Di lang hinganlan nato pero kaila na mo ana nila. Niya ato sang iampo ang atong mga donors, no? Natay daghang mga plano dinhi, dagkong mga plano. Unsaon man aron madayon ang mga planong nindot nato, unsaon man aron dili ra kutob sa atong bakba. Tan-aw natong kinabuhi sa mga santos, kinabuhi ni Hesus sa mahal nga Birhen Maria. Giunsa Manila nga ang ilang gisulti na himong tinuod. Matod pa sa unang pagbasa ni San Pablo, nakita ninyo nga sa pagsangyaw namo sa maayong balita, naghago mig maayo. Naghago mi adlaw o gabi aron lang dili mi mahimong kahasol ninyo. Dili mi mahimong kahasol. Naghago mi. Pasabot di ay kini di ay mohago ta, moalagad ta, nga dili ta magsigi og pangayog bayad sa atong gialagaran, mao ni ang unang timaan nga matinud-anon ta sa atong gisulti. Pero magsigi na lang tag pangayog kwarta ang atong hunahuna unsaon aron ta makakwarta. Kanang mga leader sa simbahan man o sa gobyerno nga inighimog project ang hunahunaon dayon nga makakwarta ko ani kana dili na matinud-anon. Nya mailhan na nato ang mga leaders nga ang kwarta mo igihuna-huna, mga tigpakaron ingnon. Kaya nga naman, ang ilang project, substandard, dali kay mga guba. Ang uban, ghost projects. Pero ang ilang kinabuhi, millions, billions ang ilang gi-enjoy. Makapamalit pag nindot kay mga sakyanan, mga houses, o dagko kayong mga events ilang kinabuhi. Mag-concert, mag-travel, purtig yung haya-haya, mamalit pag ilang mga private jets or private planes. Ana. Pero ang ilang giatiman, nangabuslot ang atop, nangato, o nangaguba ang mga karsada. Ana siya. Pero kaning mga taong matinud-anon na leaders, sama sa mga santos, sama nilang San Pedro, samang Hesus, sama nilang mahal nga Birhen, sama ni Santa Monica, San Agustin, Santiago Apostol, o uban pa, mga matay na lang ni sila, pobre lang gyapon. Wa lang gyapoy kwarta. Sila San Francis of Assisi, San Roque, San Isidro, mga matay na lang, pobre lang gyapon. Pero ang ilang gibilin, dagkong kapuslanan. Sama ni Hesus, namatay nga pobre, pero gabilin og simbahan nga karon daghang mga kalag ang naluwas. Santa Monica, namatay nga pobre, nagbilin og anak nga nahimong obispo og nahimo pagid natong usa sa mga great doctors and saints of the church. Di ba? Ilingay mo tupad. Ing nagmamatay ka ugma, unsa kay imong gibilin? Ina ba? Ing nagmamatay ka ugma, unsay imong gibilin? Nyag moingon gani ka, daghang slots. Congratulations. Mamatay ka nga daghang slots. Wa kay balay pagkamatay nimo, wa kay sakyanan, wa gani kay dungog, kay gitamay kas mga tao, pero ang imong gibilin gipahimuslan hangtod pa sa nagtamay nimo.
Naman tay mga leaders sa atong katilingban nga gitamay, gisaway hangtod karon, pero ang ilang gibilin sa atong katilingban labi na dinhi sa atong nasod, gipahimusla nato kitang tanan hangtod karon. Usahay mawatay uwaw, sige tagtamay sa tao nga atong gitamay, nya sige tagpahimos sa iyang gihatag ug sa iyang pasiugdahan na proyekto nga napahimuslan sa kadaghanan. Lingi-lingi ay mong palibot basig naa kay gisaway diha. Unya gasigid ay kagpahimo sa iyang gibuhat. Samahan panangtan, naabaroy mayor dire, naghimo og karsada padung sa inyong lugar. Nya kontrapartido nimo, sigihan nimo og saway, pero sige kag subay sa karsada ang iyang gibuhat. Or gipabuhat. Wa kay uwaw. Sige kag saway sa former president, nya sige kag anggi anang karsada nga na igo siyang build o kanang mga taytayan nga iyang ipanghimo nga mga nindot kayo. Sige kag saway, pero sige kag subay. Sama na. Uy. Okay lang. Nasa sigig saway na to, ako sigihan kog saway. Tamayon pa ko, hastas akong humili, pakauwawan pa akong humili. Pero, sigig pahimos sa resulta sa atong humili. Kani di ang mga sigpalit og slot, tungod man na kigasigi kog wali, kay wap ako magsigwali, adi sad mo mamalit og slot, no? Dili ay. Pero naagi magsigig saway, naong ning paria. Pataka lang sulti. Sige lang, pataka lang sa kog sulti, pero nagpahimos-mos mga slots na atong nadawat. Di ba? Congratulations sa namalit og slot. Alaot kamong gasigig saway nya sigig pahimos. Muna magsigig ka og yaw-yaw pero nagsigi kag pahimos. Alaot ka. Di ba? Sige. Katapos ang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi tigpakaron ingnon. Okay, tapos ang lingi, babe. Tapos ang lingi ingna sugod karon na din ajud ko manaway. Ay nagyog panaway. Nyag sawayon ka, hilak lang sama ni Santa Monica. Hilak lang. Insultohon sa iyang bana, kay perti man ko to mga bit man gitong iyang bana, nya kanarabang bana nga mga bit isog sa kay nastanan. Usa lang abay sa kanang asawang mga bit, isog sa kay na motong asawa ni Banang Monica. Kinto gi si ato kay gamay sipyat, singhag, kulata pa kay nangabit man, adulterer man. Pero Monica, hilak lang. Na-convert yun tanan. Muna, di ta manaway, magsigi tag-alagad. Di ta magngandoy na bayran, di ta mangandoy nga daygon, pero magsigi tagdaig, magsigi taghatag, o kaayuhan sa tanan. Og mauni mga igsuon ang makapawagtang sa kaalaot, dili ta mahimong alaot, ang katilingban sad natong giatiman dili sad mahimong alaot, mahimong malampuson og mabungahon ang atong mga kalihukan. Hinaut unta maunay mahitabo sa atong pagkuyog-kuyog dinhi sa parokya ni Santiago Apostol dinhi sa Compostela. Hinumdumi lang ninyo kanunay ang akong gi-introduce nga principles kadtong Trust Cebu. Nya i-check nato ang atong kaugalingon kung naa pa bata ni ining maong gabayan. Unsa toy meaning sa trust, transparency, religiosity, unity, service, and technology. Napabata sa right track? Nya ang Cebu unsa geto? Clean, economizing, beautiful, and useful. Naapabata sa iyang right track, og naapagani padayon. Og wa na gani, please, hunong usa niya i-check. Hain na ni, basig kinahanglan ta mo detour. Magtinabangay ta ni ana.